Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, daghang salamat mga kaigsunan ug mayong hapon. Aniyan asab ning atong programa Sangka sa Katarungan. Mga kaigsunan, niabot na gyud ang panagsangka tali sa Seventh-day Adventist ug sa Membros Catholic Faith Defenders sa Roman Catholic Church, Silbert Veritas Dunduyano mga kaigsunan. Yang tema karong hapuna mga kaigsunan sa affirmative side mga kaigsunan, pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, nahiuyon unhay subay sa gitudlo ni Kristo ug mga apostol sa bag-ong kasabutan. Sumala sa Biblia og mga referensya. Munay tema rong hapuna mga kaigsunan, apan sa dili pa sugdan tos pagampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, buhi nga anak sa Dios, magbubuhat og tag-iyas mga kasing-kasing, kay walay makalalis kanimo kun imong tuyoon pagtawag bisan unsa katig-a ug kamasukihon. Tungod sa imong kayo nga walay katapusan, kaluy-an mo kami. Maingon sa pagkaluoy mo kang San Pablo nga kanhi, nagdumot kanimo og sa imong mga tinunan. Gibuhat mo siya nga apostol ug magwawali sa imong santos nga ngalan. Maluoy ka usab kanamo ug humukon mo ang among mga kasing-kasing ug kabubuton sa kasulaw sa imong grasya. Dunggon mo kami, Ginoo. Hatagan mo sab kami sa mainit nga paghinulsol sa among mga sala ug dagkutan mo ang among mga kasing-kasing ang kalayo sa imong Dios nun nga gugma, aron dili na kami pahaylos mga kalipayan nga malimbungon sa kalibutan. Ginoo, gihangyo namo kun uyon man sa imong Dios nung kabubuton ug mahiangay sa kaayuhan sa among kalag. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. Mga kaigsunan, ang atuang debate ron mga kaigsunan, unang barog mga kaigsunan, duna goy 6 minutos unya kaduha mo barog, apan sa matag barog sa mga magwawali mga kaigsunan, adunay 3 minutos nga mga pangutana. Unya ang katapusan, ang summary 4 minutos mga kaigsunan. Okay? Atong ihatag ang unang barog mga kaigsunan sa affirmative side. Silbert Veritas Dunduyano, Yano Aktibo Mantigo, ang Membros Catholic Faith Defender. Daghang salamat o mayong hapon sa tanan. Pamatud-an ko nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo og mga apostol sa bag-ong kasabutan, sumala sa Biblia og mga referensya. Mga igsoon, kining issue sa adlaw ng igpapahulay, dili gyud ta mo supak nga kini balaanon gyud ni. Kay gani naa gyud ni sa libro nga Katoliko ang Katekismo. Lamang ang pagsabot ni ining adlaw igpapahulay, diha lang ta nagkalahi. Kay sumala sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga pagadad-on karon sa akong higala, si Brad Mitchell, para nila karon sa bag-ong kasabutan o New Covenant, usa ka violation o usa ka paglapas kung ibalhin ang solemnity gikan sa 7th day of the week kung Saturday ngadto sa Domingo. So, violation o pagsupak o paglapas kuno sa adlawng igpapahulay ang pagbalhin sa adlaw. Pero sa pagtuong Katoliko, dili na siya paglapas. So, mao ni atong stand. Dili na siya violation. Ato lang timan-an nga ang atong Ginoong Hesukristo mismo sa iyang panahon, kung maghisgot tag adlawng igpapahulay, giakusahan po siya nga naglapas sa adlawng igpapahulay. Espesipikamente kinibang murag mga changes. Kay pag-abot sa bag-ong kasabutan, doon naman yung mga changes anang panglantaw sa adlawng igpapahulay. Makita na to nga si Kristo mismo naghimo og mga changes. Buti pa sabot kung maghisgot tag bag-ong kasabutan, dili na to hukman dayon kumo dunay mga changes, violation na. Kaya nga naman, for example, kanang adlaw igpapahulay no, Sabado man gyud ni adto, dili gali ka kahaling og kalayo. Dili gani ka pwedeng mobiya sa balay.
ug makalapas ka, batuon ka hangtod mamatay. Death penalty. So makita nato nga kung dunay mga changes sa bag-ong kasabutan o new covenant, ato sang sutaon kung balido ba ang changes. Di ba? Now, kining adlaw ipapahulay, matud pa sa Biblia, ikapito ni kaadlaw human sa unom ka adlaw nga trabaho. Dili gyud na sabton nato nga ikapito ka adlaw semana. Kay sumala sa Jewish Encyclopedia, volume 10, page 604, ang ikapitong adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang ipapahulay. Walay piho sa adlaw sa semana nga gipasabot. Hinuon na hubad sa Biblia nga paraphrase nga ibutang yun ng 7th day of the week. Di ba? Pero paraphrasing na, wala na nakabase sa original, sa bisan sa Hebrew interlinear. Ingon ra gyud ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Nga sa ato pa, ceremonial ang pagpatunong. Kay nagdepende man na unsang adlaw ta musugod og trabaho. Kung musugod ta og unang adlaw semana, Domingo, ikapito Sabado, wag tay lalis na. Og sa Old Covenant, diha gyud na nila ipatunong ikapito ka adlaw semana. Kay mao man po na gisugo nila ang maong adlaw sa daang kasabutan nga katugaling ilang Exodus sa Deuteronomio 5:15 kung wa ko malimot, mao nang adlaw pahinumduman. Kay Sabado man tong ilang Exodus. Mo na nga ang ilag yung ipapahulay sa una, 7th day of the week yun, Saturday. Pero ang pangutana, kung ibalhin na o unang adlaw semana, violation ba na? Supak ba na sa balaod? Well, kung mubasi ta sa Old Covenant, dili pa na pwede ibalhin. Kay ang balido sa Old Covenant, old taman man ni Kristo, o particularmente sa kamatayon ni Kristo, matod pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. So, valid mo bitaw nga si Kristo kadtong wa pa siya mamatay, nabanhaw, sige gyud niyang respetuhan ang adlong Sabado kay Jewish man siya. Gani di lang kay Sabado. Kanang mga pista, iya po nang gibantayan. Pero timan-an nato nga ang Old Covenant matapos na panahon ni Kristo, particularly sa iyang kamatayon. Di ba? Colosas 2:14-17. So mao na nga mubuo man ang panahon, ato lang gi-establish karon nga sa bagong kasabutan dili violation kung dunay mga changes, no? Pero atong susihon og kana ba nga changes valid ba? Now, wa naman ko'y panahon, sunod na lang siguro sa rebuttal na ko isgutan ang mga mechanics nga dili gyud na sa violation. Daghang salamat. Okay, mga kaigsunan, mao kato si Brad Silbert Beritas Dunduyano. Okay, tagaan na to ang iyang katbang sa pagpangutan na sa 3 minutos, mga kaigsunan. Okay, salamat no, salamat. Gikan sa imong sulod sa 6 minutos. Sa imong tema nga sumala sa Biblia. Nakalitok ka bang bersikulo nga balhinon ang adlaw Sabado ngadtos Domingo? Nakalitok ka ba og teksto base sa imong tema nga gipamatud-an nga ang adlaw Sabado o Sabat nga ipapahulay balhinon ngadtos Domingo? Naawala. Ang tubag ana Brad Mitch, wala ko mo pirma og debate nga litra por litra, no? Duha man guni ka paagi sa pagpamatuod, no? Gipasabot kon implied og litra por litra. Wala gi-appeal diri sa akong gipirmahan nga litra por litra. Diri ko sa implication. Sumala sa Mateo 18:18, ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitagaag authority sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unya, base sa akong nagatunan sa history, kining mga obispong Katoliko, sila man ang nakasunod sa authority sa mga apostol. Mao na nga naa nila ang authority sa pagdili og pagtugot. Okay. So mao na kung ibalhin nila, dili na violation because of authority. Ang akong pangutana simple raman. Wa man ko nangutana sa inyong pagtuo. Ang akong pangutana simple. Sulod ba 6 minutos ganiha ba? Nakagamit pa kag bersikulo kay sumala man gud sa Biblia, niya man gud sumala sa Biblia. Wa man ko nangutana implied explicit. Nigamit ba kag bersikulo sa imong tema? Kaya aron nato mapakay atong ang akong pangutana simple. Naa ba sa Biblia ang imong tema o wala? Sa ako nang giingon, dili litra por litra ang akong presentation.
Kay lagi, sumala sa Nehemias 8:8, apil man ang pagsabot, dili man kay litra por litra ang tanan. Now, masabot nga, dili supak ang pagbalhin because of authority. Unya, kay doon naman gud po'y tagna nga kadtong Old Covenant Sabbath pahunongon, Oseas 2:11. Apil na galit na mga pista. So kinahanglan matapos na o pulihan na kay doon na eterna ay irrevocable covenant, doon naman na siya moral essence kay sumala sa Hebrehanon 4:9 padayon man gihapon nga naay pahulay pero lain na kunong adlaw sumala sa Hebrehanon 4:8 mao nang diskubriho na to na. Sunod pangutana. Salamat kaayo nga imong gigamit ang Hebrehanon 4:9 nga maoy katumanan sa Oseas 2:11. Pangutana. Unsay mabasa nga ipapahulay sa Hebrehanon 4:9 Sabado Domingo? Depende sa hubad kay Awa ko, excuse me, wa ko nang utanag depende sa hubad. Tubagalan ko ba? Unsang adlaw ang mabasa sa Hebrehanon 4:9? Sabado, Domingo. Og na kay Domingo, inang Domingo. Og na Domingo kag hubad. Sabado, Domingo. sa referensya o sa Biblia nako gingon nga naa gihapoy pahulay. O dili gyud specific nga ikapito ka adlaw semana. Pero naanoy hubad nga ibutang gyud ang Sabado. Pero kana agong Sabado duha man ang meaning ana, mahimong sabto na tug ikapito ka adlaw semana, mahimo pong sabto na tug pahulay lang. So pahulay na gihapoy pahulay, pero sa bersikulo 8 giingon lain ang adlaw. Sunod pangutana. Okay, katapos ang pangutana na So, to. katapos ang pangutana. Kung mao-oyon ka nga wag yun ay kay bersikulo sa imong tema, kay puros lamang kang ingon nga wa kagapa matuod litra por litra, wa day guni bersikulo, wa guni na sumala sa Biblia, oyon ka. Nakahatag kog bersikulo by way of implication. Kaya nga naman, giingon, pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo ug mga apostol sa bag-ong kasabutan sumala sa Biblia ug mga referensya unsa may gitudlo ni Kristo. Ang iglesia iyang gitagaan og authority sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. So kana kinahanglan tuhuan na do na. Gibalhin man na sa iglesia. Unya, unsay giingon ni Kristo, ang inyong itugot og idili sa langit. So approve, by way of implication, dili daotan, nakabase sa bagong kasabutan ang pagtulunan nga pwedeng ibalhin because of authority. Pero not in a literal nga litra por litra. Di Brad. pasabot lang. Okay. Ang ato lang hinumduman nga sa 60 segundo siguro ang pagtubag unya. Nahuman naman ang pangutana sa imong katbang, ato na sabtagaan ang katbang nimo si Brad Mitchell Bendilio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan sa iyang unang barog mga kaigsunan. Higala igsoon wa giyog ko angay ni ini nga subay nga bersikulo sa akong kaatbang. Kay ang iyang sumala diay sa Biblia, why bersikulo? Kay saan gipangutana ang asay teksto wa ko nagpamatuod dinig litra por litra. Unsa man diay ning Biblia? Why litra? Ngano mang di mo tukan na langgod nga wa ko ni bersikulo? O niya, ang nakanindo trabagod ni gamit sa Oseas 2:11 nga gitagna daw. Atong basahon ng Oseas 2:11 kay mamatoy ang tubag, wato siyang pahayag. Oseas 2:11 kay mo man trabaho negatibo. O pahunongon ko usab ang tanang kalipay, ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bagong bulan, o ang iyang mga adlaw igpapahulay, o ang iyang tanang mga maligdong pagkatigom. Natagna ni, matod pa niya. O niya, kay tagna man tumanon. Listen pod, di matuman tagna. O niya, kay ipahunong mang tanang kalipay, nakisa man dito mananay ron, nga mga tao karon. Hunongon po ang bagong bulan, hunongon po ang mga pista, na disgrasya ng mga pistas katolikoan eh. Hunongon po ang bagong bulan, wanay bagong bulan ng katoliko. Hunongon po ang nagpapahulay, kapabor sila. Hunongon po ang maligdong pagkatigom, o sa manang simbas katoliko da ay kiniat. Mugamit galit ang bersikulo, nandito masupalpal. Kung atong baruganing bersikulo nga atong gamiton sa pagpabanog sa atong nga tema, pangutana, unsa man ang misa dahil katoliko panahon mo sa Domingo? Kiat-kiat dahil na. Kay maligdong na nga katiguman,
ipahunong man ang Hoseyas ang musaliraan ni Bulangan. Tanawa na God. O niya, nigamit siya Igsoon o Hebrewanon 4:9, manang nangutan ako. Unsay mabasa nga adlay Papaulas 4:9. Sabado, Domingo, depende sa hubad. Huwag mo ko nangutan ako unsay hubad. Niya ako'y basahon. Hebrewanon 4:9, the way version. Cebuano edition. Nato suggest. Busado na gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod kung katawhan sa Dios. O sa gibilin, Sabado. Basig makapatas ni akong kaatbang nung may Domingo. Atong pangitaan sa gupan ka Domingo, kay Catholic Bible man eh. No? Atong pangitaan siya, kaya may imprimatur na eh. Siyo, Santiago Isjedi, Arsobispo sa Cagayan de Oro. O sa gibilin, busado na gibilin nga Sabado sa pahulay, kon pahulay, alang sa lungsod o katawhan sa Dios. Kay ang musulod sa iyang pahulay, mo pahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Unyag na usab mo kahani. Ingon siya, sa daang tugon di malalis Sabado. Apan sa bagong tugon, giusab ni Kristo nganong Sabado ra man gihapon eh. Mura ni nausab nga minten. Giusab-usab lang. Kano sa giusab, humana ang Biblia, kano sa man. Na may referensya ato nga tema, the Convert Catechism of Catholic Doctrines, page 50, nagyon. Which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. The word gagamit transferred. Kano sa transferred 336 AD. Humana na nga sulat ang Biblia. Mao na di nato pasangin lang si Kristo. Bobe tatang nangutanag asay bersikulo. Now, karon atong kutanon si Apostol Pablo unsa nga daw ang iyang pagsimba. Acts chapter 17 verse 2 and 3. Unsay gingon Nixon? Ingon din eh. Nag-ingon din eh ang pulong sa Dios. Matod pa ni Apostol Pablo, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths, unsay gingon? Paul entered to synagogue to worship, and on 3 Sabbath spoke about the scriptures. 40 segundos, Brad Mitchell. Claro. Doon po mga kaigsoon, ano mo makitang walay mabasa na gibalhin sa mga apostoles og ni Kristo ang adlawng Domingo, Sabado ngadto sa adlawng Domingo. Nga matod pa din siyang tema, pamatod-an nga ang pagbalhin sa adlawng sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga ipapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo o sa mga apostoles sa bagong kasabutan. Subaros Biblia ang diferensya. Wala. Ambot lang atong pabuton sa sunod nga naanay tema nanay iyang teksto nga ningos Kristo nga oy akong balhinon ang Sabado ngadto sa adlaw Domingo nga mao nay adlaw papahulay. Ato na pabuton. Pabuton gyud ako na kay di gyud na niya mapakita kining tema igsoon. Wagon ni nakatuhakaw gikas bisag gamay. May pay manok na aning huluhanon. Hulo tapay kay nakatuhakaw pagamay ang tapay pero napilong na dayon. Igsoon nagyala kining timaha. Wa gyud ni taon. Mahimo niini nga debatiha. Okay, salamat. Og may hapon kanang tantala. Okay, mga kaigsunan, mga to si Brad Mitchell Bindilio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church sa iyang sila pa una niyang pamahayag usab. Okay, atong tagag pagpang 3 minutos pagpangutanan mga kaigsunan ang affirmative side si Brad Silbert Biritas Dunduyano. Okay, daw. Base sa atong tema, Brad Mitch, pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga igpapahulay gikan Sabado ngadto sa Domingo, nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo ug mga apostol sa bagong kasabutan sumala sa Biblia og referensya. Karon kay naa ka sa negative side. Sa imong gipahayag kaganina, asa man dito o
o asa man sa Biblia giingon nga dili pwede ibalhin Tubag na. ang adlaw sa pagsimba gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Simple ang pangutan. Asa mabasa? Hinunduman nimo ikaw ang affirmative, angay mo basa nga di ang pwedeng balhinon. Ang akong gibasa si Apostol Pablo nagsulat sa Hebrew 4:9 ang gibiling pahulay sa katawan sa Dios Sabado. Og ang iyang batasan nga moadtog simbahan sa tulo ka pag-adto niyang sinagoga alang sa pagsimba Sabado. Sa bagong langit ug bagong yuta, litra por litra ang pagsimba Sabado. Therefore, wa nabalhin. Apan gibalhin nas Katoliko ni atong 336, wa na humanag buhat ang Biblia. Mo bitaw na wa kay bersikulo. Kay naa pa imo na ang gibasa. Natubag ang simple nga pangutana. Okay, salamat. Naamanggog ka sa negative side. Bot pasabot imong ipabarog nga dili pwede ibalhin. Mao na nga asa sa Biblia nga dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat gikan Sabado ngadto sa Domingo. Asa na siya mabasa? Matubag na ko. Ang affirmative maoy mo pabarog, ang negative maoy tigsupak, tumbahon ang gipabarog. Og ako'y affirmative ani, mausakto na imong timpunto nga ako'y mapabarog. Wa gani ka nakapabarog sa imong tima nga ang pagbalhin uyon. Giuyonan ni Kristo sa mga apostoles kay way bersikulo. Kay wa ka nakagamit og bersikulo di modo. Wa nila balhina. Kay naa pa kay bersikulo nabasa unta. Ang ebidensya mao kung mosugot ka, mo pirma ka, kung mabasa nako ang mga malinawa sa bagong langit bagong yuta, ang pagsimba ngadto sa Ginoo adlaw Sabado, ebidensyang wa gud nabalhin kay nabalhin pamingon untang Biblia, ang pagsimba sa bagong langit ug bagong yuta sa mga linuwas Domingo na. Pildi ko og Domingo, pero pildi ka Sabado. Maon ang ebidensya nga wa gyud nabalhin. Sa daang tugon, giangkon nimong Sabado. Sa bagong tugon, giangkon nimong Sabado. Ang mabasa natong Sabado. Sa bagong langit, bagong yuta, mga linuwas, magsimba sa Ginoo adlaw Sabado. Asa may nabalhin ana? Ang imo rang tema mo'y nabalhin nga way klaro sa Biblia. Okay, daghang salamat ang 3 minutos nga kahigiron sa pagpangutana na upos na niya. Ihatag na sa bato mga kaigsunan sa ikaduhang barog mga kaigsunan ni Brad Silbert Veritas Dundoyano. Mga igsoon, sa negative side sa akong gaatbang nga si Brad Mitchell Vindilio, iyang gipangkutlo lang ang mga sita sa Biblia nga si Kristo nagrespeto sa adlawng Sabado. Dili man ta musupag ana. Ang amo ugong tema, asa mabasa nga dili pwedeng ibalhin ang solemnity. Gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao na. Wa man siya nabasa. Gani gipangayuan ko niya litra por litra ganina, dapat ipakita po niya ang iyang negative side. Nga nag-ingon si Kristo og mga apostol, dili pwede ibalhin. Kay negative side man siya. Suwa siya ay nakita. Nakaroon, ingon na ni Mangguna, nga sa pag-upa ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili Mangguna automatic nga mabiyaan nila tanan. Kay gani si Kristo bisag pahunugon na ng pista, nagtambong manog pista. Pero dili na Christian tradisyon. Kay Jewish man na nga namilit-pilit pa nilang batasan nga ilas ang gipadayon, pero wala na magpasabot nga dili pahunungon. Kay sumala ni San Pablo, pahunungon man ang Old Covenant. Colosas 2:14-17. Now, wa man magtulo si Kristo sa Lucas 4:16 sa adlawng Sabado nga ingon siya nga ipadayon ang Sabado o 7th day of the week. Igo lang siya nanudlo aron pagkabig. Unya, timan Jewish temple guto. Dili to Christian temple. Di ba? So, ang adlaw pa nagtigom sa Jewish temple Sabado, mao nang madto sila aron pagkabig. Pero never nga si Kristo nagtulo nga dili pwede ibalhin. Di ba? Si San Pablo ni sulod sa adlaw nga Sabado, igpapahulay sa mga Hudiyo, wala man siya mag-ingon nga dili pwede ibalhin. Di ba? Nagsangyaw lang siya, pero wala siya maingog dili pwede ibalhin. Now, masiguro na to nga doon na gipagbalhin kay tapuson man ang daang kasabutan. Unya iyang gisgutan nga, gikutlo ko na kog Oseas 2:11 ang apil man ang pista pahunungon nganong naaman mi mga pista. Unsa man ang pista ang gipasabot nga gipahunong? Ang sadaan kasabutan nga mga pista, mao nay pahunungon
wala na giapil ang bag-o nga pista. Kay timan sa bag-ong kasabutan na ay authority ang simbahan nga maghimo pog mga bag-ong seremonyal. Ang gitapos lang ang Old Covenant. Katungdaan nga mga panagtigom. Pras anang Sabat nga matunog Sabado, igpapahulay ug unsa pa na. Pero ang mga pista sa Katoliko ron, dili man na mao ang gitumbok. Mga bag-o man ang pista. Unya asa mag-authority ang Katoliko ang mga bag-ong pista. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Apil na sa bag-o nga kubinan sa pagtulunan ni Kristo. Mauna nga ang iyang trabaho, pangitaon niya ang mga bersikulo nga nag-ingon si Kristo ug mga apostol, dili ni pwedeng ibalhin ha. Unsaon pagkatuban anang Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw kung maura gihapon. Di ba? Unya dili ra bata matarungon kuno sa daan nga kubinan matud pa ni Pablo sa Buhat 13:39. Matarungon kuno ta sa walaon ni Kristo. Unya si Kristo nagtudlo nga ipadayon ko ng 7th day of the week. Dili basihan nga kung mamurespeto sila sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo, mao na nay adlaw sa mga Kristiyanos. Dili na kay pare bitaw magmisa magsabado pero dili man Sabadista ang pare. Nya maklaro man gali nato nga ang igsilimba sa mga Kristiyanos unang adlaw simana na Buhat 20 bersikulo 7. Pinadayag 1:10 nag-ingon si Juan nga nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unya sa exegesis anak kanang adlaw sa Ginoo sa pinadayag 1:10 Domingo ra ba na? Mateo 28:19 na ay pagsimba sa Ginoo Domingo. Di ba? Si Kristo nabanhaw Domingo, nagpakita sa uban siya mga tinunan Domingo, pagkasunod Domingo pakita na po siya. Mao nay adlaw sa Ginoo. 40 sekundos, Brad So Silva. kung gipadayon ng Sabado nganong dili man Sabado ang gihimong espesyal ni Kristo nga diya sa mobanhaw, diya sa magpakita gali Pentecostes, Domingo gyapon to. Di ba? Buhat 20 bersikulo 7 na ay pagsimba nga gihimo nila. Pinadayag 1:10. Labi na kung basahon ang Living Bible nga hubad sa Biblia. So mao na nga wa gyud siya nabasa sa iyang negative nga pagpabarog nga dili pwedeng ibalhin. Now, katong iyang gipangbasa wa man tay supak ato kay naaman to sa time nga ila pang girespeto sa katekism nga librong Katoliko gitahod na ni Kristo pero wa sa maingog dili pwede ibalhin. So ang pagbalhin nga gigamit nato ang Mateo 18:18 nga authority sa simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot wala gyud na niya maguba ng bersikulo ha. Nga ang iglesia naay gahom sa paghimo ana. So mao na mga kinahod nga tigpaminaw. So nahuman ako ang kuan. Okay, daghang salamat mga igsunan. Mao kadto si Brad Silbert Beritas Dunduyano sa iyang ikaduhang barog. Okay, tagartog higayon ang atbang sa pagpangutana, Brad Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church. Sa una nimong barog, wa kay tekstong gigamit nga ang pagbalhin sa adlaw Domingo, Sabado ngadto sa adlaw Domingo nga sa adlaw ipapahulay, giuyonan ni Kristo mga apostoles. Sa ikaduha nimong barog, nakagamit kag teksto nga naa nga giuyonan ni Kristo mga apostoles nga balhinon ang adlaw Sabado nga ipapahulay ngadto sa Domingo, naanawa pa. Sa unang barog pa nako gahisgot nako by way of implication. Mateo 18:18 nga nanudlo si Kristo nga ang iyang iglesia gitagaan niya authority sa pagdili og pagtugot. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. So kay klaro man na nga ang mga obispo base sa kasaysayan sila ang nakasunod sa authority sa mga apostol. So naa nila ang gahom sa pagdili og pagtugot. So itugot sa langit na. So naa ko'y bersikulo by way of implication, not litra por litra. Kay dili man litra por litra akong gipirmahan diri. Sunod pangutana. Unsa ba imo kining imong timang gipamatod-an, litra por litra or implication? Tubag. No, both. Kay bisan sa korte both man na implication Excuse me, objection Mr. Moderator. Mabasa ba nimo sa imong tima ang word nga both? At ato klaro na kay mo man ni ang my objection is ang pangutanan nako man ni. Ang imong tema implication or litra por litra, tubag. No, masabot naman na. Ako nang utanag masabot, tubagalan ko. Ang imong tema may litra por litra wala. Wala giingon diri sa tong tema nga dili ko gagamit anak nga pulong. Wala to. Ang akong pangutana simple Mr. Moderator, ang tema litra por litra dili. Dili. Okay, to baga, litra por Litra por litra litra ba? dili. Ang akong gipabarog diri
both litra por litra og implication. Asa mo basa ng both letra for letra og implication sa imong tema? Basahan ko no. Ipabasa na to sa moderator. Dili mo na kinahanglan. Kaya wala ko di kagagukod-gukod tananig wala diha. Na ipabasa wala. Okay, katapos ang pangutana, Brad. Katapos ang pangutana. Lagi kay atong klaro ni. Sunod pangutana. Gigamit nimo Mateo 18:18. Mabasa na ba ang imong tema nga giuyonan ni Kristo ang pagbalhin sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo nga adlaw papawlay sa Mateo 18:18? In an implication lagi gipasabot naman na si Nehemias 8:8 nga apil ang pagsabot. Excuse me. Masabot. Ang akong pangutana, mabasa ba? Excuse me. Wa ko nangutana. Masabot. Ang akong pangutana. Gitapawan ko niya. Dili, excuse me. Kay ang imong tubag simbuwag na kay pangutana. Ang akong pangutana sa Mateo 18:18. Anong dili malibog ang mga naminaw? Okay, katapos ang pangutana. Ang akong pangutana simple. Sa Mateo 18:18, mabasa ba nimo ang imong tema nga nag-ingon ang adlaw ipapawlay nga Sabado gibalhin sa adlaw Domingo? Giuyonan ni Kristo. Mabasa dili. Nabasa sumalas gipasabot dili litra por litra. Sa word nga ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit klaro kay na. So kung ibalhin nila nagsunod sila. Kung mayong kagdili sa to pa wala ka magsunod sa gisulti ni Kristo nga gahatag og authority sa iyang iglesia nga pisan unsa inyong idili diri sa yuta idili sa langit ang inyong itugot. So kung moingon ang iglesia nga ibalhin ni kay new covenant na daron, di ba? Para saan ang tuli ilang gilistag bunyag. Valid ba na? Wala man giingon nga dili valid. So by way of implication, wa ko magpirma diri litra por litra ang tanan. Apil ang pagsabot bisan sa korte, both na implication o litra por litra o kanang gitawag og explicit. So nabagoy debate nga dili akseptahon ng duha. Iya kung kuhaan Okay, Brad. rason na. Sa kaminuto na ganang patubag. Okay. Daghang salamat mga sa pagpangutana sa iyang katbang. Okay. Tagaano sab nato og 6 segundos mga kaigsunan ang ikaduhang 6 minutos mga kaigsunan sa ikaduhang barog ni Brad Mitchell Bindilio ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Usbo na ko igsuon ang tema basahon nato. Pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw Sabado sa presimba nga mawang Sabat o adlaw ipapahulay nga mao sa gikan sa Sabado ngadto sa Domingo nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo o sa mga apostoles sa bag-ong kasabutan sumala sa Biblia og mga referensya. Nganong nangutana kog litra por litra? Kaya ang iyang tema di man ni mabasa wapay litra. Nganong naang ipaakon siyang dutan og Biblia? Kay na may sumala sa Biblia. Apan tungod kay wala sa Biblia, pataka na lang tubag nga wa na kadimao. O niya, matod pa niya, wala gawali si Kristo adlay papahulay. Pagsuroy, ug wa ka kabasa, ayaw pagyaw-yaw. Marcos 2:27, og nagkanayon siya ang Sabado, gibuhat tungod sa tawo. Kisa may nagsulti nene, di paragway, Santo Papa. Ang Sabado, gibuhat alang sa tawo. Nga naman, nga ningon nanas Kristo. Atong basahon, kay si Kristo wa nanudlog iyang kaugalingon. Ang iyang gitudlo gikan sa Amahan, Juan 7:16. Wa gapataka-taka si Kristo og yaw-yaw og panudlo, di parehas Katoliko nga gapataka og pangusab. Matod ni Kristo. Juan 7:16. Matod pa niya dinhi, atong basahon. Og si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon, kundi gikan sa iya sa nagpadala kanako. Si Kristo wa nangahas og pagtudlo sa iyang kaugalingon, kundi ang iyang gitudlo iya sa nagpadala kaniya nga mao ang Amahan. Kinsa may nagtudlo nga adlay papahulay Sabado, ang Amahan man. Nya magabagaba des Kristo iyang kaugalingon. Mo na ningos Kristo, ang adlaw ng Sabado gibuhat alang sa tawo. Ang sumusunod ni Kristo atong basahon. Mao ni musulti ganita, may pa kong negative, kay napa ko'y bersikulo. Pero ning affirmative, wa jud mo. Lucas 23:54 a 55-56. Og ang mga babayi nga nagasunod kaniya gikan sa Galilea. O sa maning mga babayhana sumusunod ni Kristo, Kristohanon. Nanguyog sa lubong og nakita nila ang lubnganan og kon giyon sa pagpahiluna ang iyang lawas. Og sa paghiuli nila na nagaandam sila mga pahumot o mga ighalaplas o na mahulay sila sa adlaw nga Sabado sumala sa kasuguan. Kinsa ni sumusunod ni Kristo, wago ni ng Kristo na, oy, undang na mo kaya ako nang gibalhin.
Kaklaro ana. Wa ko ni nabasa. Nga naman. Kay nagingon ang Salmo 119, 151, apan dool ka kanago Dios og dili mausab ang imong mga sugo. Tanan mong mga sugo. Salmo 89:34, dili ko pagailisdan ang mga butang nga nagagula sa akong ngabel, matod sa Dios, dili ko pagailisdan ang akong mga tugon. Di niya pagalapason. O niya, karon, o sa gingon ni Kristo, Mateo 5:17-18, ayaw ka mo paghuna-una nga mianha ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianha ako dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini. So sa pagkatinood magayon ako kaninyo. Samtang nagalungtad pa ang langit ang yuta, walay usa katulpok ni sa kakudlit sa kasuguan nga pagkasuluan hangtod ang tanamatuman. Nay balhinon? Pag-sure mo ay. Mao na nga Hebreyo 4:9, ang Sabado gibilin alang sa katawan sa Dios. Na adlaw yung papahulay, walay na balhin. Mao bitaw nang wa kay bersikulo. Na referensya nga Katoliko 336 dili na Biblia. Kaklaro ana, resulta sa mga tao nga muusab sa kasuguan sa Dios kay may laki pa sila sa Dios. Ang sugo sa Dios giusab og tawo. O sa gingon sa Ginoo. Sa dihang atong usbon, ang kasuguan sa Dios, Marcos 7:8. Kawang laman ang inyong pagsimba kanago kay ang inyong gitudlo nga doktrina sa Dios. Ang doktrina na hinimo lamang mga tao. Inyong gibiyan ang sugo sa Dios, gibiyan ang Sabado, og inyong gisunod ang sugo nga hinimog tao nga mao ang Domingo. Sumala sa Convert Catechism. 60 segundos. O sa pagsimba dito sa langit, Isaiah 66:22-23, ang pagsimba dito sa bagong langit o bagong yuta igsoon sa mga linuwas, adlaw Sabado igsoon. Therefore, atong makita, gikan sa daang tugon, hangtod sa bagong tugon, hangtod sa bagong langit bagong yuta, ang mga linuwas nga mao'y makaabot sa bagong langit bagong yuta, ang adlaw sa pagsimba, Sabado. Apan, way swerte, kaya ang mga obispong malinapason, giusab ang Sabado, ngadtos Domingo, katumanan sa Marcos, Malakias 2:8-9 nga malinapason nagtudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop kay giusab ang kasuguan o gilapas ang kasuguan sa Dios. Okay, daghang salamat mga kaigsunan. Mao kadto si Brad Mitchell Bindilio mga kaigsunan sa iyang ikaduhang barog. Okay, taganatog higyonan sa pagpangutana si Brad Silbert Dundoyano. Salamat. Nagingon ka ganina, Brad Mates, nga ang mga pari nagpataka o usab. Asa man mabasa sa Biblia, nga nagpataka o usab ang mga paring Katoliko. Salamat. Thank you kaayo sa simple nga pangutana. Nangutana man kag bersikulo, tubag og bersikulo. Malakias kapitulo 2, bersikulo 8. Matod pa dinhi atong basahon. Apan kamong mga pare, dili pastor ha, kamong mga pare nibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Malakias 2:8. Unsa man sayo pa? Ezekiel 22:26. Ang mga pare naglapas sa adlaw igpapahulay. Di natuman? O sa adlaw papahulay? Sabado, gibalsin sa adlaw Domingo. Natubag ang pangutana. Ang akong pangutana, Brad Miss, ito mga pari nga gisgutan sa teksto nga imong gibasa. Ang imo magong gipasabot ganina mga paring Katoliko. Daghan magong pari atong i-specific. Di man to mga paring Katoliko tong gipasabot dito. Kay kung i-generalize nimo basta pari, sa to pa ego si Pablo kay pari man siya. Roma 15:16. Ag mga pari nga sa una nga nag-violate sa ila pagaling sabat panahon sa una. Dili man panahon Kristiyano ang gipasabot ya, panahon pa na sa una. Nga usa man gali na sinungdan, nga gipahuno. Pangutana. Asa mabasa? Unsa imong tubagana? Asa mabasa nga ang mga paring Katoliko maoy nagpataka og usab? Mutubag nako. Dili lang pa. Mutubag nako. Oo. Basta pare nga di mo respeto sa adlaw Sabado mulapas kauban sa gitagna katumanan sa gitagna ni propeta Malakias nga ang mga pare nibiya sa kamatuoran kay nagtutlo hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Nga namang nagtutulog kasaypanan, ginaglapas sa adlaw ng ipapahulay. Unya kay inyong pare, nag-usaban, gilapas man pod, kauban. Diba? Alalalang muling kawas ka. Ayaw imong si Pablo, kasi Pablo pare, pero wa kay mabasa nga si Pablo naglapas sa adlaw Sabado. Imo mo pong imong Pablo nga lahi naman si Pablo sa inyong pagkapare.
Si Pablo pare, gadamo tong mga dubulto. Ang inyong pare, kusog larawan. Ayaw kay among na. Okay mga kaigsunan, ang 3 minutos na papas na unya atong ihatag mga kaigsunan. Ang unang musamari mga kaigsunan, atong ihatag mga kaigsunan sa negative side. Atong tagaan siya og 4 minutos, Brad Mitchell Bendilio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Mga igsoon, nadungog ninyo. Sa duha ka barog sa akong kaatbang, wa gyud niya nabasa nga si Kristo ug ang apostoles nagtudlo nga balhinon ang Sabado ngadto sa adlang Domingo nga moy adlaw ipapahulay. Wa gyud. Klaro gyud na. Unya aron gyud way duda, basahon nato ning Biblia na ay pirma ni pare Monsignor Yap. Wa ni problema nga kuan kay pirmado ni. Isaias 66, 22 ngadto 23 tagna ni. Kay maingon nga ang kalangitang bag-o og ang yutang bag-o nga akong pagahimoon wa panahimo. Nga tindog atubangan kanako nag-ingon ang Ginoo og sa ingon mangbarog ang inyong binhi og ang inyong ngalan og mahinabo nga bulan gikag bulan Sabado gikag Sabado moabot ang tanang mga unod kong mga tao aron magasimba atubangan sa akong nawong nagaingon ang Ginoo. O gibalhin pa unta ni Kristo, Domingo na unta ni Brad Veritas. Kinsa man ang makabot na ang bagong langit, mao pa ni ron, atong basahon, nganong tagda na, pinadayag 21, og onya nakita ko ang bagong langit, og ang bagong yuta, kay ang unang langit og ang unang yuta, nangahanaw na, og ang dagat wala na. Da pa may dagat ron, di daan paguniwa pa'y bago. O niya, kisa na may magkapuyos bago ang mga linuwas o sa pagsimba dito, dili Domingo, asa ba naging balhin? Ang nagbalhin ang malinapasong pare nga Katoliko. Mao na'y way swerte ninyo. Kay tuwa mo ni sunod sa mga pare yung malinapason. Tanawa, kay malinapason man ninyo pare. Sige na mo magsalig-salig kung pamisa, di mo kabalawaan po, salig pare, o sige nun. Malakias 1:9. Ngayon nga naman, dili na mo pare. O, ang inyong pare, murag hapon kay malinapason. Matod pa din atong basahon. Apan kamo nga mga pare, nibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo, nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayo. 60 segundos. Imbes Domingo, Sabado, balhinog Domingo. Ano, Malakias 1:9. Apan karon mga pare, sulayin ninyo ang Ginoo. Dili na niya tubagon ang inyong pag-ampo og kana inyo rang sala. Atuan na. Mao na kay dili pwedeng usbo ng kasuguan sa Dios. Kahayahay ang Dios mo'y naghimo, pare mo sap. Sama kaminos tas Ginoo. Balahan ang naghimo, paislag mga pare. Ay naon sa maya, unya tuwa ka mo pabilin sa musulod sa balaod ngayas mga pare. Mao na ang imong tema. Sumala ra gud taon sa kaparian. Sumala ra sa diferensya sa Biblia nga katamatuoran. 20 segundos. Igalaw gisoon, tug-anan ta mo. Ang adlaw Sabado, mao ni adlaw pagsimba sa mga linuwas. Tanang nagsimba adlaw Domingo karon gamit-gamit og adlaw, gagamit-gamit og Biblia igsoon. Di ko na kabot bagong langit o bagong yuta. Kaya may pagsimbang adlaw Domingo sa bagong langit, bagong yuta. Sumala sa Biblia. Salamat og may hapon ka natin tanan. Okay, daghang salamat mga igsunan. Mao gatoy summary ni Brad Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Ya tagaano sab nato og katapusang mo summary mga igsunan, Brad Silbert Veritas Dunduyano sa Catholic Faith Defender. Mga igsoon, timaniha nga ang among tema mauni. Pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba nga mao ang Sabat o adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo na hiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo og mga apostol sa bag-ong kasabutan sumala sa Biblia og mga referensya. Ang iyang taktika nga gibalik-balik kanang Kristo nga gabalhin. Nga wa man gyud mabasa litra por litra nga si Kristo gabalhin. Dili man na may among tema. Kaya nga among tema nga ang pagbalhin
nga gihimo siyang iglesia nga mao maning Katoliko, wala mahisupak kay gitagaan niya og authority sa pagdili og pagtugot. Dili kay litra por litra nga si Kristo gabalhin. Wa man ko gapamatuod na. Ang akong ipamatudan diri nga ang pagbalhin nahisubay tungod sa authority ug tungod pod kay ang old covenant tapuson. Niingon si Pablo, no, ako ning basahon, no. Colosas 2:14 hangtod sa 16. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinagi sa iyang kamatayon sa krus gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ng ilang kapilihan. Busa ayaw ninyo itugot ang may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan anino lamang siya duha sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So, dili nato ibase sa daang kasabutan kay gipapas ta kuno to. Direta ni Kristo, wa man magtudlo si Kristo nga dili pwede ibalhin. Of course sa iyang pagkasiya wala literal nga mabasa, wa man puto nagpabaruga na. Ang atong ipabarog dire nga ang iyang iglesia adunay authority kay gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot. Na, klaro man sa Revelation 1:10 katong pag-ingon ni John, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo, Domingo. Wala gali na niya guba. Iya unta nang gubuon nga Sabado na Domingo man na. Nagsimba. Oh, kung supak man na, iya untang giguba na. Nga ang pagsimba sa Domingo gubuon na niya. Para akong gipabarog, dili na supak na hiuyon. Buhat 20 versikulo 7, nag-communion sila kanang communion buhat man sa pagsimba. Wala na niya maguba na mga bersikulo ha. 60 segundos, Matthew Brad Silbert. 28:1-9, dunay pagsimba. Hinoon, dili to sa templo, kay wa pa may templo ang mga Kristiyano sa maong panahon. Pero naay pagsimba. Ang among timagod, pagsimba sa adlong Domingo, nga gibalhin gikan Sabado, nahiuyon, tungod sa authority. Tungod po kay tapuson tong daang kasabutan. Kana galing circumcision, balaod man na. Mingon siya, ang sugo ko no, dili mabalhin. Depende sugo. Ang dunay ceremonial element para sa anang Sabat gisgutan ni Pablo matapos mausab. Pero katong dili mausab, dili gito usbon para sa anang ayaw pagpatay di ka mangawat. Pero kanang Sabat dili mabasa diri sa Biblia nga gikan Sabado dili pwede ibalhin sa Domingo. 20 Usaon segundos, pagkatuman sa Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw kung mao ra gihapon Sabado gihapon. So wala niya gyud maguba actually. Wala giniya, wagi siya makahatag og bersikulo nga dili pwedeng ibalhin. O nagtudlo ba si Kristo og mga apostol nga dili pwede ibalhin. Ang iya lang gibasa nga kadto mga Jewish Sabat nga nagrespeto sila aron pagsangyaw. Oh, pagsangyaw. Pero wala mag-ingon nga dili pwede ibalhin. Mo nay kalainan gali ang mga pastor sa Seventh-day Adventist siging tudlo nga dili pwedeng ibalhin. Si Kristo og mga apostol nagtudlo ba sa adlaw Sabado nga dili pwede ibalhin? Wala. So, dakog kalainan ang pastor sa Seventh-day Adventist o si Kristo o mga apostol magwali. Kay sila, wagi mabasa sa Biblia nga nag-ingon sila nga dili pwede ibalhin. Pero ang mga Seventh-day Adventist pastors, sige nga, mo ginay, kuha nila, bandila nila nga pagtulunan, dili kuno pwede ibalhin. No, klaro kayo among tema. Pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw sa pagsimba, nga mao ang Sabat, o adlaw nga igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo nahiuyon o nahisubay sa gitudlo ni Kristo ug mga apostol sa bag-ong kasabutan sumala sa Biblia og referensya klarong napabarog nako ni. Nganuman kay ang simbahan nga tinuod gitagaagahom sa pagdili og pagtugot ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit ang inyong itugot mao ni ang kuan sana wala tagaig bili sa akong kaatbang sa debate kay dili man kuno pwede. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, mao na mga tinahod nga tagpaminaw, wala gyud maguba ang akong ipabarog. Daghang salamat og mayong hapon sa tanan. Okay, daghang salamat mga kaigsunan. Mga to si Brad Silbert Veritas Dundoyano. Muna mga kaigsunan nga sila pa pinagis pagto ang Kristohanon makabaton sa kaligkon ug batok sa tanang makapasuko magmadaugon. Pinagis gahom sa Dios giabagan ug gilig-on sa pagkinabuhi matag oras nga madaugon. Daghang salamat hangtod sa sunod takna ug sa sunod nga kahigayon. Kini ang sangkas sa katarungan mga kaigsunan. Tunet Redekto daghang salamat ug mayong hapon. DXDR Tatak RMN